Gabi sa tanan, mari naman kita ma-live. Mabantay kita sang mga gaalagi sa masaka sa krus. Tanawan nyo guys, ang moon. Ang moon. Dako sang moon. Para moon. Ha? Hi guys. Damo subong alaging ng mga salakyan. Masaka sila sa krus. 5 is Friday, Biyernes Santo, Good Friday tomorrow. Para dako-dako sang bulan guys, bilog na bilog. Bilog na bilog ang buwan. Bantay kita sa mga salakyan. Kadamo sa ila, sa bukid. Gabi. Good evening, Paul George. Hi, shout out. Shout out kay Oban. Bound? Ano ba yan? Shout out. Good evening guys. Shout out Charlie. La? How are you? I'm fine. Sila? Yar.
Shout out Shirley. Good evening. Bantay-bantay, no? Okay, guys, ang grupo ga chika-chika. Harang mga grupo. Chika-chika ang mga grupo, guys. Wala obrahon ga chika-chika. Ga plano kung malagaw sila sa sa bukid. Saka sa cross bus. Gabi. Gabi sa tanan. La. Tapos na.
Ah, may pasalig. Oo ah.
Hello, Jed Food. Shout out. So, pre, para sa 1,000 pesos, kuya, anong name mo? Kaya mo ba masira yung headlight? Better luck na sa guys. Ikaw, kaya Hello, lovely Rose. Shout out kay Lovely Rose. Good evening. How are you? I'm fine. Okay lang po. Ngayon mo na ako. Oo. Mga sound. Tuyo tayo sa nakat, no? Tuyo tayo sa nakat nga masaka, no? Ang sakay. Sakay lang. So, nalab din nakat. Walas. Tapi dili ko nakukuha ka ni Kasi may gasolina tahagan na niya buwas. Siko. Yeah. Ang isa lang litro.
Halin sa Nilbagan, pa Isabela. Sien eh, sukot nila. Ah, Sien. oo nga. Sila ko gana namin guys. Nalbagan ba daw pa sa iyo? Kontrata na sila yan. Tingnan na niya. Okay. Gabi. Yapon. Oo, sige. Ano daw? May gusto. Wala ka man views. Yan ako ng live. Ha? Yan ako ng live. Ano? Magungkat live. Alam naman sila doon sa akin. Live ka to naman sa. Glory Hill. Castellana, no? Experience naman yan mo yan. Ah. Be. Ah, ano pa sila? Hindi, nasa pagto pa sila? Parang ko din. Glory Hill. Glory Hill lang daw. Hmm. Yung mga vlogger itong kakatulog.
Yan. Aring boss lang mo ba ito mo? Shout out kay Itas. Bordo Boy, shout out. Good evening, Itas. Yan po na kamo guys. Dito basagwa. Dito basagwa guys. So. Agi. Nagano ka no kamandag di man. Direta tambay-tambay guys. So. Tambay-tambay sa kilid na lang guys. Guys.
hello. Good evening. Shout out. Oh. Tama sila guys, oh. Hoy! Guys, preno. Lakwat ang imo nga preno. Ang imo nga preno magatapa ka ga bagod. Si, tugong si 100. Kapagod sa simento. Damo sa inyo ba? Overload. Ay, Jeff. Jeff. Overload. Lowered. Masaka sila guys sa Babaw Cross. For today's video. Saka sila sa Babaw Cross. Halong ka mo. Kadamo sa ila. Gaginotok last tricycle. Tama pa na maagi guys. Tama pa na sila maagi. Basta pabuwas sa aga.
Ang sakaan ay sa Holy, ano to, Glory Hill. Glory Hills. Palansang sa cross na yun. Palansang sila sa cross. Busy sila. Busy sa... Tingka to. Ha? Sapod mo. Oh, ito ka matulog. May mga tent ka mo? Ay, may tent niyo? Oo. Kay David Tublaw. Ara daw? Mami, balik ng bus. Mami? Wala yan eh. Kapan. Ano sa kain? Tani duyan. Pag namin na lang daw duyan. Diya ka po lamon. Diya ka po lamon. Mami! Malakat mo ba to? Hindi ko guys. Malakat mo ito eh. Huwag kami nila rimar. Sinupod mo at kaya kapag Roy. Huwag kami nila rimar. Dahil, mami. Ditong ko yan eh. Kat naman. Hello. Ang pag-voice ka, tulan ni David daw. Ara lang da. Hey guys, good evening. Basik kita mga ito. May mga banig sila dala.
Dahil lang mo dyan isang. Kantos na si Guapa. Litro na. 100. Marap, ito ba no? Oo. Huwag man subong mahal. Wala pa ito ba? Sikulangan daw. Je, guys, ano eh. Tugong ka isa, pabanwa ka, tugong isa. Abot mo to, abot mo dito nga. Ganyan pa pa ko. Dito, siyento. Abot na, may ganun pa. Ito nga na lang. May bag ko ba no? Bag bas din ako. Alam mo nung yung kuninda sa kuninda lang. Tulad na. Sino yun? Hindi ko naman kilala.
Lakad sila Ningning yun, Che. Lakad sila Ningning. Ha? Sino to? Lakad sila. Ako ah. Hindi ko man nakatato. Lakad sila. Lakad sila. Di mo lakat na ka mo? Lakat ka mo karon? Lakat ta? Kata. Lakat ka mo, lakat. Lakat ta? Malakat ka, how? Di mo lakat ka? Di mo lakat hindi. Kaya ang ginakuan ko si Jade kasi sila ni Chrisley, sila mainopod man. Oo. Kasi ko dali lang kaya balong ko tanan sa tita nyo Luz kay base kung hindi kaya ka kung may katuan saya. Ano oras? Alas 3. Kaya ni Day? Ha? Si Jade niya kadako-dako. Sino? Si Jade. Bata yung Sara? Oo. Ano? Hindi ko makita. Labas ko ni mama. Sino na? Sino pagin? Si Chrisley. Sino si Chrisley? Bata ni Sarah. Ando ka bata ni Ah, Sarah. dua sila. Tapos sa bata ko man nga ariho. Oh. Tidak si ko dali lang kay makuton ka ng tita nyo Luz. Sa 2, 3, 4, 5. 5? Kamo? Tag 50 lang ah. J. Kagi nga ano, nag-witness ko nini Blau. Nag-witness ko nini sa iyang solo parent. City Hall. Upo dyan amiga nga si Kwan. Sino naman? Tambok-tambok. Sino? Tambok-tambok yung amigang dako-dako ng Blau. Nini. Mario. Ayaw! Ay ko sa motor mo. Pugat-pugat. Tambok-tambok dyan daya. Iyawa ka rin yun sila. Pero ambot lang Hindi kayo. man to dako ida. Siling ko. Uy, kabukat sa iyo. Sino ka na to? Pero ang balon ko si Kwan. Ambot ka nagamba mato si Budol. Si Arvin niya. Idulong niya ko no. Galing ka tayong pagpa-tulong. Yan ang pagkatuto. Pagpadulong ko no. Mamasahe lang sila. Si Bodol madulong. Ano ay dulong? Anong dulong niya? Nagkainilong ang tricycle. Ah, Kasi nga di pag huli. Kung ano na sila. Pamasahe lang sila eh. hindi, ari na lang siya lang madrive. Dalawang niya lang balik. Basta lang ka balik. Ay, wala to, ano, wala to parkingan. Nagdamo na, ano, tricycle. Nagdamo na, tricycle. Ang balong ko sabi, o pwede man si Julius ang magdala. Kasi kabalong man si Julius ang magdala. Kaya, paano man? Yun, Jimboy. Naglakad na. Oo. Jimboy. Jimboy nilang Maribe? Oo. Naglakad na sila, ningning gani, oh. Isa di makadto? Ambot sa din sila makadto. Ning-ning? Oo, kag ni Yasil. Kag ni Arlen. Di na sila makadto man. Namatyan kung masaka. Subong gani, ito iba yung sinaka. Sanag-sanag ng daguro kaya nabutangan nila solar. Kung kuryente. Natudlo ko na ba? Nakulang akong bakasyon na hindi. Saan ka balikaw? Ha? Sabado. Sabado niya? Eh, Si Ashley ganito, nag-countdown na si Mama. 2 days ka dasig ba? 1 week lang? Dasig. Akon mangod ato nagbalik man dayon. Sa Singapore pula sa kay Dibos ang bata ya. Pilala sa Kadlaw. Ambot pila sa kadlaw. Wala gani 1 week mo. Wala sa Ano ko po talaga kayo? Aday? Ha?
Amo nang ang pan ni ano, ni Tent. David. Tent. Oo. Tent niya? Oo. Magamping. Oo. Ang sus, ni amo man kami na oh. Stikil, naglakad sila ni James Lingko. Totoo, may tent to. May Yes. suga-suga pa na Kaya gani sa siling, sulod. siling ni Jay, gamito niya man ko, no? Camp. Camp inside the, ano. Pag isa naman yung tao. Pwede na Pwede, yan. pwede na. Dua ya, tatlo. Dua lang eh, tatlo na nagkigulo yan. Mano na sa kilid, maunat na sa kilid, oh. Buta nga lang hapin, banig, karton. Maunat na. Pila na sila kabilog? Si David, si Adi, sino pag itong classmate nila. Tatlo sila guro. Ay, tama. Ano dahil bala ko sa bote ko dulong? Hindi man. Oo, sa puli. Dalawang motor puli eh. Mamasaya ka na. Oo. Mas wala man tayo nasakyan. Tapi lang pliti. Lakton pa naman eh, kalapit ng Isabela. Pwede man. Tagpilang pliti. Halin to pa ka di. Halin ito. Di ko nag-Sabila. Halin sa Sabila. Di kita maagi. Ha? Di kita maagi. Wala ni. Man yung diretso ko lang yung dala. No, lang sa Baka bigli. lang matulog sa guwabla ko. Oo. Ito nga dalan. Pwede eh. Ito nga dalan ka. Tulog. Diretso lang. Hindi na sa'yo ako tututod ya. Hindi. Sa buwas ko no. Ang balipitan nyo. Paano na eh? Ito lang. Tirol mo eh. Gusto raw ko kasi Paano dito yun? yung budol. Paano mo naging kuwaw? Ito lang tapos Malipat dito ko. yung budol. Hindi mo nakata tayo sa Sabila. Pakanta di. Dami ba? Amo na trip naman na ba? Anong brand naman? Kadalas 5 hang aga. Mga alas 6. Iro lang Mga na. dito mga alas 6. Lang muna. Oh. I-roll mo. Paano mag-roll si Nao? Oo, madun ho. Lakton lang. Sabi, nasa Sabila pa. Oo, kuno dahil. Dalati ka, balo ko to si Bud. Ano na yung balo ko si Budol? Si Tulong yung tanay? Oo ah. Dalabla ko ko to. Wala ka ta. Ang isa? Buti mo na. Ikaw nag-open sila. Oh? Ote, i-roll mo na sa. Hindi Kilo ko ah. ako. Kilo apagid. Kilo apagid. I-twist mo. Ah. I-twist mo. Ikaw be? Hindi ka kayo nabidyohan mo ko? Oh, ikaw be oh. Ala ka, panghilabot na hindi ka man nakabalo. Oh, bidyohan na ka oh. Oh, sala. Hmm? Ba? Muna sa gali. Gago ya. Muna sa gali, ha? Ba? Hi guys. Welcome to my vlog. Ba? Tapos sara. Sara. Nan. Dako ba?
Oh. Ano? Kabalo na ko na. Yung bag sina. Until here na lang ko guys. Bye-bye. See you next vlog.